Kabalo ba ka, tay, kanang 75 anyos, tay, nga bawal na lang maglakaw-lakaw aning highway? Wa. Wa ka kabalo? Bawal na nakakaroon na kog lakaw-lakaw sa highway, ha. Uday. Okay, naikuan na, naimulta. 3 mil. Nakabayad kag 3 mil? Nasa mo tao ko na mo sa mga magaling ko bugas, sa mo tao ko nimo. Tay! Dali isa. Dali isa. Amang agikan Amo. sa inyo, ha. Oh. Amang kapadulong. Kita ko sa bilingan. Eh, ihod man wa may wa may uli. Wanay uli. Oh, Naunsa man na imong tiil, tay? Pungkol. Pungkol? Ha? Pungkol. Unsa may imong gidapat, anak? Naw ko lubi. Ah, kahoy. Kahoy. Ngano na pungkol man na, tay? Naw lubi na bali. Nahulog kas lubi? Oh. Nabali na? Naa ba kay pamilya, tay? Na. Pila edad nimo, tay? Na 75 na ko karon. 75 na ka? Kabalo ba ka, tay, kanang 75 anyos, tay, nga bawal na lang maglakaw-lakaw aning highway? Wa. Wa ka kabalo? Bawal na nakakaroon na kog lakaw-lakaw sa highway, ha. Uday. Okay, naikuan na, naimulta. 3 mil. Nakabayad kag 3 mil? Multa? Uday ay. Oh. Nya karon unsa may nato karon nga nasakpan man kanako? Sa uli mo na nga. Sa may mutang nga. Nangilabuhay man ko. Oh, nya karon bawal naman na kay mao naman ay ordinansa karon. Ah, di na to mulakaw sa mulakaw nga wa mo koy anak nga mubuhay na ho. Wa kay anak nga mobuhi nimo. Oh. Hano na imong mga anak karon, tay? Taba sa na medyo na uban ng eskwela man. So karon ikaw na lang nanginabuhi. Ako naman. Ako Unsa may naman. panginabuhi nimo, tay? Ara na ka biling-biling ako nang masapa. Ah, biling-biling ka sapa. Oh. Nya karon, tay, unsa may nato karon, tay, nga makamulta man karon, tay? Ha? Makamulta man ka. Nasa mo tao ko na mo sa wa magaling koy bugas sa mo tao ko nimo. Ah, wa kay bugas. Ah, wala koy bugas. Oh, karon sige, ani na lang, oh. Oh, ipalit nimo og bugas. Ayun na sir. Ha? Ayun na ba. Wa mga kay bugas. Wala koy bugas, sir. Oh, kana ipalit na bugas. Tulog ko diri kay mangita ko. Bangkay. Joke-joke ra to ako, tay, ha. Unsa ngalan nimo, tay? Hermogenes Bilaro. Hermogenes Bilaro. Oh. O sige, amping-amping ha kanunay, tay, ha. Ha, ang imong panginabuhi biling. Aw. Haman dapit inyong balay, tay? To sa por 5 por 4 na. Unya, haman ka mamiling dapit karon? Magaling unsa ko karon sa pa unsa kayo akang bilingan haybong kay hud man wa man kay uli. Aw pag uli. Unya haman ka padulong ron? Ato sa gihud ahong gihud man og asa kay Para makabiling ka. Dili ko miling kay dili alam ko ning palit na bugas. Ah, bertabe. Ah, aho ko akong bilingan. Okay. Sige, tay, mauro to, tay, ha, tay. Amping-amping ka kanunay, tay.